Odto kanatong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo na nausab ako karon, inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas. Makig-uban na usab kaninyo ining pipila lang ka oras aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko mga igsoon. Hinaot nga duna kamoy makatunan ni ining mubo nako nga pagpaambit mga igsoon sa atong pagtuong Katoliko. Naot na amo sa kapiskais panglawas aron maayo usab ang inyong pagpaminaw mahitungod ni ining akong ipaambit karon nga tema mga igsoon. Sa di pa ta magsugod mga higala ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo kining atong programa karon. Manguros ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalunan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaw kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karos gihapon sa katuigan nga katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, usbon ko maayong udto kanatong tanan mga higala ko diha ni Kristo. Mga igsoon, atong hisgutan karon ug tukion karon mahitungod ni ining misa di Galyo. No, kay nagsugod na pagkadlawon ang misa di Galyo mga igsoon. Dunay pipila nato ka mga higala nga mga Protestante, mga katbang nato sa pagtuo, mga dili Katoliko. Kanunay silang nagsukna, kanunay silang nangutana diri kanato. Nga naaba kunoy mabasa kapitulo bersikulos Biblia, misa di Galyo. Naaba kunoy tay malatag nga kapitulo bersikulo nga misa di Galyo. No? Mao nang sagarang mga pangutana sa atong mga dili Katoliko nga naa ba sa Biblia ang misa di Galyo. Ngano kunong kitang mga Katoliko nag-celebrate anang misa di Galyo. Nga maingon sila nga naaman sa Biblia sa unang Korinto 4:6 nga kinahanglan magkinabuhi kamo subay sa nasulat sa kasulatan. Dili kamo magabuhat nga kapina sa nasulat. Sa ato pa ang basihan kuno mga igsuon, matud pa sa ato mga higalang Protestante, ang basihan kuno ang nahasulat ra gyud. Dili ta magkinabuhi nga kapina sa nahasulat. Unya mo na ilang pangutana naabay mabasang kapitulo bersikulos Biblia nga misa di Galyo. Kay ato man ang gibuhat kita mga Katoliko. Sa dili pa ang Pasko, magmisa di Galyo man ang tibuok simbahan. Ang utana, naabay mabasa ang misa di Galyo sa Biblia. Kay kung way mabasa sa Biblia ang misa di Galyo, laktod pagkasulti, puno-puno na. No? Gipunan na kuno nato ang Biblia. Sige nga sa Biblia, dili ka mo magkinabuhi nga kapina sa nasulat. Kapina na sa, kung wala tayo mabasa ang misa di Galyo sa Biblia, kapina na sa nahasulat. Matot pa nila puno-puno na kuno na. Okay, ato nang tubagon mga igsoon. Ato nang tubagon. Una na tong tubagon kining una nilang pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga misa di Galyo. Ang tubag na to ni ana, kung mangita mo word for word og litra por litra gyud, dili ta kabasa word for word ana. Misa di Galyo. Kay unang-una, ang word nga misa di Galyo, dili na siya binisaya. Di na binisaya. Spanish word na siya. Usa na siya ka
Spanish word. Ug timan-an nato kini nga tong Biblia dili man ni Spanish word. Unsa ni siya nga Biblia? Cebuano. Muna mangutana tong mga higala nga dili Katoliko. Okay. Basaha sa Biblia Misa de Gallo. Nya ang ila ra bang itunol nga Biblia Cebuano. Di mo na pwede. Kay ang word nga Misa de Gallo dili na siya Cebuano. O sana siya ka Spanish word. Usa may pasabot anang Misa de Gallo. Misa sa to pa Misa de Gallo. Sa to pa kanang Gallo mao na siya Spanish word sa manok. No, ang pulong manok sa Spanish word Gallo. Sa to pa nganong misa sa manok man. Misa sa manok. Dili kay misa dili sabton nga ang nanimba sa misa ang manok. Pasabot anang misa sa manok. Ang manok mao'y gibasihan kaniadto sa mga karaan nga mga tao sa panahon sa Disyembre. Sa di pa magsaulog sila Pasko, doon na sila'y panahon nga mangandam sila, pagpangandam. O kanang pagpangandam, mauna nga musimba sila siyam kagabi, musimba sila mga igsoon, mubangon sila siyam kagabi aron magsimba, yugingan lang to og Misa de Gallo. Maunay pangandam kaniadtos mga karaang tao sa di pa magselebrar sa December 25 ang natawhan sa tong Ginoo, doon na sila'y mga adlaw nga pagpangandam. Kung sa pista pa na, dunay nobina, no? Kanang nobina pagpangandam na sa dili pa sa ulugon ang pista. Mo na mga igsoon, mo na ipasabot sa Misa de Gallo. Kay sa panahon sa mga karaang mga tao kaniadto mga igsoon, wala pa may orasan. Wala pa may namugnang nga orasan. Ang gihimo nilang ilhanan o orasan, panahon sa kadlawon, ang manok. Kay kanang manok mga igsoon, magsagunson man na og tugtugaok, magdungan man magbanos-banos man na sila tugtugaok, inigtungtong jud sa alas 3 sa kadlawon ngadto sa alas 4. Kabantay mo? Nga ang manok gikan sa alas 3 kadlawon hangtod alas 4 mugtugaok ang manok. Mao na hinungdan nga ano ginganlan na siya Misa de Gallo. Kay mutambong ang mga katigulangan nato kaniadto sa Misa de Gallo, misa sa manok, but pasabot misa sa kadlawon. Himuon nila ilhanan o himuon nila orasan ang manok. Muna mo sa gunso na ganig tugtugaok ang manok, alas 3 na nas kadlawon ngadto na sa alas 4. Muna mo bangon dayon ang atong mga katigulangan kaniadto. Mga magsasaka nato kaniadto. Aron mo simba sila mga igsoon. O ginganlan nagmisa de Gallo. Muna akong gi-explain unsa ibot pasabot sa Misa de Gallo. Karon, mabasa ba sa Biblia ang Misa de Gallo? Tubag, kung mangita tag litra por litra, dili kita kabasa niya na. Kung mangita kita litra por litra. Pero ang pagtulunan mahitungod sa Misa de Gallo naa sa Bible. Ang pagtulunan mahitungod sa Misa de Gallo naa sa Bible. Although bisag dili mabasa na to litra por litra gyud, word for word gyud nga Misa de Gallo, bisag dili ta makabasa ana litra por litra gyud. Pero mabasa na to ang iyahang pagtulunan. Unsa man ang pagtulunan sa Misa de Gallo? Ang pagtulunan mahitungod sa Misa de Gallo, mao kini mobangon kita kadlawon, mumata kitag sayo, aron kita magampo, mutambong sa santos nga misa. Naa ba na sa Biblia naa ang iyahang pagtulunan. Pero kung mangita tag word for word o litra por litra, mahimong dili ta kabasa niya na. Pero ang iyang pagtulunan, unsa may pagtulunan ana? Ang pagtulunan sa Misa de Gallo mahitungod mumatatag sayo, mabangon ta aron mo adto tag simbahan, magampo o mutambong ta santos nga misa naa na sa Biblia. Ang iyahang pagtulunan. Okay, atong basahon ang Sirak. Niya sugdo na to basa ang Sirak. Sa Sirak kapitulo 32, versikulo 12, nagkanayon diri mga igsuon. Atong basahon mga higala ang Sirak 32, versikulo 12. Niya ang pahayag sa ato ang Ginoo. Gingon dinhi, kung mahadlokon ikaw sa Ginoo, dawaton mo ang iyang pagbadlong.
panalangina niya sila nga mubangon og sayo sa kabuntagon aron magampo. Tanaw ra. Nadungog niyo mga higala. Klaro kay mga igsuon, panalangina niya sa tapa, panalangina sa Dios. Panalangina niya sila nga mubangon og sayo sa kabuntagon aron magampo. Mao ni ang pagtulunan mahitungod sa misa de Gallo nga panalanginan day sa Dios. Blessingan day ta sa Dios kadtong tao nga mumata sayo sa kabuntagon aron magampo. Di ba mao man ang atong buhaton panahon sa misa de Gallo? Mauna ang pagtulunan mahitungod sa misa de Gallo mabasa sa Biblia. Ang pagtulunan mahitungod sa misa de Gallo mabasa sa Biblia. Although bisag dili mabasa nato litra por litra word nga misa de Gallo, pero ang iyahang pagtulunan naa gyud sud sa Biblia. Mabasa jud sud jud sa kapitulo bersikulo. Balikon ako basa higala. Nag-ingon diri sa Sirach kapitulo 32 bersikulo 12 ay 14 nag-ingon dinhi. Panalangina niya sila nga mubangon og sayo sa kabuntagon aron magampo. Klaro kay mga igsoon. Mao nang buhaton namong mga Katoliko. Nga panahon sa misa de Gallo mubangon kami sa sayos buntag. Aron mo tambong kami sa misa ug magampo. Di ba kanang santos nga misa the highest point of prayer kana siya. Ang santos nga misa mao kana ang kinalabuan sa pagampo. Mo na kinalabuan nga pagampo. Unya unsay giingon sa Dios? Panalanginan sa Dios ang tao nga mubangon og sayo sa kabuntagon aron magampo. Mao na ang pagtulunan mahitungod sa misa de Gallo. Naay basihan ang iyang pagtulunan although bisag dili mabasa litra por litra pero ang iyang pagtulunan mabasa gyud nato sa Biblia. Kay panalanginan ko sa Dios ang tao nga mamata sayo sa kabuntagon. Mao nang misa de Gallo. Panahon sa misa de Gallo mubangon kami sayo sa buntag aron mo adto migsimbahan, musimba magampo. Mao na mga igsoon. Nya do na pabaylain naa. Arita basahon nato sa Kaalam kapitulo 16 bersikulo 28. Niya atong basahon ang balaang kasulatan. Pagtulunan usab kini mahitungod sa misa de Gallo. Dili ta mangitag litra por litra mga igsoon. Kay dili na prinsipyos Biblia nga litra por litra gyud, no? Kung dili mabasa litra por litra di natuhuan. Dili na mo'y prinsipyos Biblia. Kay ang atong Ginoong Hesukristo wala gyud magtudlo niya na nga litra por litra gyud. Kung dili mabasa litra por litra ayo tuhoy. Ha? Di gyud ta kabasa pod sa Biblia ni ana. Muna ato lang basahon ang iyahang pagtulunan. Kaalam 16:28. Unsay gingon dinhi? Niya Kaalam 26:28. Nahitabo kini aron pagtudlo nga kinahanglan mubangon kami sa dili pa musubang ang adlaw aron pagpasalamat kanimo og pagampo inigsubang na sa adlaw. Klaro? Klaro kay igsoon. Nga mismo ang Kaalam 16:28 nagtudlo gyud nga kinahanglan gayud kita nga mubangon og sayo sa kabuntagon aron magpasalamat kita sa Dios, magampo kita sa Dios. Mao nay buhaton natong mga Katoliko panahon sa misa de Gallo nga mubangon kita sayo sa kabuntagon aron magpasalamat kita sa Dios. Pinaagi sa pagtambong nato sa misa. Kay ang pagtambong nato sa misa mo'y pinakataas nga pagpasalamat nato sa atong magbubuhat mga igsoon. Balikon ako basa, Kaalam 16:28. Nahitabo kini aron sa pagtudlo nga kinahanglan, di man ka kinahanglan, mubangon kami sa dili pa musubang ang adlaw. Di man ka na, mubangon kami sa dili pa musubang ang adlaw. Klaro ana, buntag sayo. No, liman ka na. Mubangon kami og sayo sa dili pa musubang ang adlaw aron pagpasalamat kanimo og pagampo inigsubang nas adlaw. Klaro og tataw mga igsoon. Ang pagtulunan mahitungod sa misa de Gallo ana agyoy base sa Biblia. Busa mga igsoon, klaro og tataw, duha pa lang gani ka teksto na purbahan na nato
No, duha pa lang gani ka teksto na proibahan na nato nga kining pagtulun-an mahitungod sa misa di Galyo mabasa sa Biblia. Although bisag dili litra por litra nga mabasa sa Biblia, pero ang iyahang pagtulun-an nga mobangon ta sa yus buntag aron magampo, mabasa gyud sud gyud sa kapitulo bersikulos Biblia. Duha ka teksto, Sirach 32:14, Kaalam 16:28 o anhin nata sa New Testament. Anita sa New Testament mga igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo buntag sayo pa. Buntag sayo mubangon na ang atong Ginoong Hesukristo. Aron magampo. Di man ka ang kinaiya ay ang style. Ang style ni Kristo nga mubangon siya sayo sa kabuntagon aron magampo. Mao na ang pagtulun-an mahitungod sa misa di Galyo mga igsoon. Nga mubangon mig sayo sa buntag aron magampo. Niya atong basahon mga higala nga si Kristo mga igsoon sayo pa sa buntag mubangon na siya, muadto siya bukid, awaaw nga bukid aron magpasalamat siya sa Amahan. Basa Marcos 1:35. Marcos 1:35 nag-ingon din kadlawon pa gani, liman kana kadlawon pa. Sa ato pa Galyo gyud, Galyo. Kay pasabot ang Galyo manok man sa to pakadlawon gyud. Mutugtugaok ang manok alas 3 alas 4, magsagusog tugtugaok ang manok alas 3 alas 4 sa kadlawon. Nya unsay gingon dinhi? Kadlawon pa gani mibango na si Hesus og migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw og nagampo dito. Klaro ana? Nga unsay gingon? Kadlawon pa gani mibango na si Hesus migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw og nagampo dito. Mauni ang pagtulun-an mahitungod sa misa di Galyo. Nga mobangon mi sayo sa kabuntagon magampo, mutambong sa misa higala. Magpasalamat sa Dios nga iyang gihatag nga grasya. Pasalamatan nato ang Ginoo nga nakabangon pa ta sayo sa kabuntagon. Mauni ang pagtulun-an mahitungod sa misa di Galyo. Busa ang pangutana sa atong mga higala nga mga protestante, naabay mabasa sa Bibliang misa di Galyo? Tubag. Litra por litra, kung mangita kag litra por litra, dili takabasa niya na. Pero ang iyang pagtulun-an mabasa sa Biblia. Ha? Klarohon ako, balikon ako, kung mangutana ang atong mga higalang protestante, mabasa ba sa Bibliang misa di Galyo? Tubag. Kung mangita kag litra por litra, diris Biblia dili ka kabasa ni ana. Kung mangita kag litra por litra nga word gyud nga misa di Galyo. Pero kung mangutana ka mahitungod sa iyang pagtulun-an mahitungod sa misa di Galyo, naagyoy mabasa sa Biblia. Bago pa lang nako gibasa, Sirach 32:14, Kaalam 16:28, Marcos 1:35. Mabasa ang iyang pagtulun-an igsoon. Ang pagtulun-an mahitungod sa misa di Galyo, mabasa sa balaang kasulatan. Time sa brad. Naa may mga tao nga mga pilosopo kayo. Maingon sila nga unsa man na gitawag og misa sa kadlawon, gitawag og misa di Galyo, misa sa kadlawon, unya gitawag og simbang gabi. No dunay mga tao nga mga pilosopo. No, bisag mangita gyud lusot ba? Aron lang gyud duna sila ika saway sa Katoliko. Misa kuno sa kadlawon. Unya misa sa kadlawon nya gitawag og simbang gabi. Misa sa gabi unta na di na simba sa kadlawon. Naay mga pangutana sa atong mga higala nga mga pilosopo pod ba. Simbang gabi. Unya misa sa kadlawon. Na day gabi nya kadlawon. Masabay tubag nato ana igsoon. Ang tubag nato niyan ha, kung magtuon ta sa Biblia, di man ang Ginoo nagbuhat og kahayag o nagbuhat siya kangit-ngit. During sa creation, kung anita sa creation, ang atong basahong yun ini, ang unag yung panid sa Biblia. Kung sa may unang panid sa Biblia, ang Genesis. Kung maghisgot ang creation igsoon, ang Diyos nagbuhat og kahayag mga igsoon, adlaw. During sa creation mga higala, ang Diyos nag-ingon, magbuhat kog adlaw. Gilain niya ang adlaw og ang kangit-ngit. Og ang kangit-ngit
gitawag niya og gabi. Naa ba nas Biblia? Ang kangit-ngit gitawag niya gabi? Yes. Kung ang Ginoo gani mo'y mutawag ni ana, tawgon nagkangit-ngit, kangit-ngit gid na. Di mahimo nga tawgon na sa Dios og kangit-ngit unya di kangit-ngit. Atong basahon mga igsoon. Ari man ta mubasa sa Genesis kay naghisgot man ni creation. Atong basahon ang Genesis kapitulo 1, bersikulo 3 ngadto sa 5. Unsa may atong mabasa din higala sa Genesis kapitulo 1, bersikulo 3 ngadto sa 5. Niya mao ni ang atong tubag mga igsuon mahitungod aning misa sa kadlaw nya gitawag og simbang gabi. Dara. Giingon din ni igsuon. Unya mingon ang Dios mutungha ang kahayag og mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita. O gilain niya kini gikan sa kangit-ngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag. Klaro, ang katuding kahayag ginganlag adlaw. Og ang kangit-ngit ginganlan niya gabi. Imagino nimo mga higala ha. Ang kahayag ginganlan niya adlaw. Og ang kangit-ngit ginganlan niya og gabi. Sa ato pa mga igsuon, kung anhita mo basis Biblia, basta ngit-ngit pa gani tawgon gyud na gabi. Karon, balik ta sa misa de Gallo. Nganong simba sa kadlawon, nganong gitawag mo siyang simbang gabi? Ang ubang mga tao maglibog, simba sa kadlawon, unya gitawag og simbang gabi. Misa unta nas gabi, di ta na misa sa kadlawon. Mao day mga igsoon, ang misa sa kadlawon, ang misa de Gallo pwede usab din na siya tawgon og simbang gabi. Kay ngano man, kay ngit-ngit pa man ang palibot. Okay, hinaut masabtan sa itong mga higala. Gitawag na siya og misa sa kadlawon. Unya, ang misa sa kadlawon gitawag og simbang gabi. Gitawag na siya simbang gabi. Kay ang kadlawon kay mumisa man alas 3 sa kadlawon ngadto sa alas 4 ngit-ngit pa na. Busa kay ngit-ngit pa matawag pa na siya og gabi. Part pa na siya sa gabi. Kay kung magbase tas Biblia, ang Dios nag-ingon. Nag-ingon ang Dios. Ang kangit-ngit gitawag niya gabi. Mabasa na sa Genesis 1:3-5. Sa to pa sakto usab di ay na ngano ang misa sa kadlawon gitawag siya simbang gabi. Kay ang kadlawon alas 3 sa kadlawon hangtod alas 4 ngit-ngit pa man na. O matud pa sa balaang kasulatan ang ngit-ngit gitawag og gabi. Therefore pwede din na siya tawgon og gabi. Mao na mga igsoon, ang misa de Gallo o misa sa kadlawnon gitawag pod siya natog simbang gabi. Kay nganong moingon tag simbang gabi? Kay ngit-ngit pa man ang palibot. Kay misa gud alas 3. Imagino nimo alas 3 kadlawon. Mobangon na, abli na ang simbahan. Daghan na kay mga tao dito magdasok na sa simbahan. Kay magpaabot sa santos nga misa. Alas 3 sa kadlawon ngadto sa alas 4, ngit-ngit pa kay nang palibot. Unya kay ngit-ngit pa man, unya kung anita mo sunod sa Biblia, ang ngit-ngit gitawag na gabi. Mao na gitawag na siya og simbang gabi. Ang misa sa kadlawon gitawag usab siya og gabi. Kay ngit-ngit pa ang palibot. Mao na mga higala. Mao na ang katarungan ngano kitang mga Katoliko. Ngano kitang mga Katoliko, ang misa sa kadlawon gitawag na tog misa, gitawag na to og simba sa misang simbang gabi. Mao na mga igsoon, no? Inaot nga masabtan kini sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. No nga bisag unsa pay ilang mga pangutana ug mga katarungan nila, bisag unsa pay ilang ibato nato ang mga Katoliko, kanang ilang mga pangutana ato gyud ang matubag sa tuman nga kasayon mga igsoon. Okay mga igsoon nga hinaot mga higala nga naa kamoy napupo nga mga pagtulunan kining akong kining gipanghisgutan ako mahitungod sa misa de Gallo. Kung kining misa de Gallo biblical ba siya o dili? Ato na kanang gitubag mga igsoon nga ang misa de Gallo ang iyahang ang pagtulunan mahitungod sa misa de Gallo biblical gayud siya mga igsoon. Kung kita open minded lang jud ta makasabot jud ta, pero kung sirado ang atong utok di na jud ta kasabot. Bisag kapila pa ta ka live o ka programa di na jud ta kasabot mga igsoon kung sirado na tag-utok. Salamat mga igsoon sa inyong paglantaw kanako. Hinaot nga duna kamoy na nga napupo nga mga pagtulunan
bisag kadiyot ra ning akong live. Salamat sa inyong pagpaminaw kanako. Please i-share ninyo ang akong videos aron daghan usab kamong makatunan nga mga pagtulunan mga igsoon. Nya sa di pa ta mahuman mga higala, ato sa ning itimbaya kining mga naglantaw sa atong live. Salamat sa pagtan-aw ni 33ED, no, maayong udto brother Herms Luina tagal Calbayog Samar. Salamat sa inyong paglantaw. Anthony Canyelas bago magtupi. O sige brad, bago kog tupi brad kay hapit ng Pasko, no? New haircut na sa ta. Okay, salamat brad Anthony Canyelas. LD Cobel, salamat. Jerry Katana, salamat sa inyong paglantaw kanato. Ato nang ipang-greet ang atong naglantaw, no? Misa di ay sa manok, kol dili di misa sa inyong Kristo. Okay. Wa di ka kasabot. Gitawag lagi ni siya misa manok. Kanang manok ba, kanang sunoy mo tugtugaok mo na sa kadlaw nun. Mo man gihimong orasan sa mga taong karaan, sa di pa sila mo adtog simbahan, abuto na nila nga matugtugaok sa gunson ang manok matugtugaok panahon sa kadlaw nun. Kay mo sa gunson na ganito tugtugaok ang manok alas 3 sa 4 na. Mo na mga igsoon. Okay, maayong pagpaminaw ni Wilson Baha, Carlos Reville Acapulco, salamat sa iyong paglantaw. Daryl Enriquez, sa ako lang ning opinion ang Misa de Gallo o Roster Mass kay nahimo niya siyang tradisyon natong mga Pilipino para isip pagpangandam sa Pasko, pero ang Misa de Gallo nagpasabot sa naog 9 ka buwan nga pagsabak ni Maria sa atong manuluwas nga mo si Jesucristo. Kana opinion lang na nako bro. Sakto sa nimo ha bro. Brother Enrique, sakto sa nimo opinion, no, kay ang Misa de Gallo, no, usa na siya ka tradisyon natong mga Pilipino. Tradisyon gyud na nato sa Pilipino, no, kanang Misa de Gallo. Kay ang Misa de Gallo practices na natong mga Pilipino nga sa di pa ta mag-celebrate sa Christmas, December 25, ang adlaw na tawan sa atong Ginoo. Sa di pa ta mag-celebrate, doon na tay mga adlaw nga pagpangandam. Mura ra na siya pista bitaw sa usa ka patron. Sa di pa magsugod ang sa di pa magpista, doon na gyud nay mga adlaw nga pagpangandam. Mao na ang 9 days, mao nang nobina, no, unang adlaw ikaduha hangtod siyam ka adlaw. Nya ang ikanapuan na mao na ang kapistahan. Mao na nang kapistahan mga igsoon sa usa ka patron. Ingon ana usab mga igsoon ang gihimo nato panahon sa Kapaskuhan. Sa di pa ta mag-celebrate sa adlaw na tawhan sa Ginoo, paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo hagbay namang natawo. Unang siglo pa lang ang atong Ginoo tuwa na ganay sa langit. Wala siya matawo pagbalik. But pasabot ang katong pag-anhin niya sa kalibutan nga nagpakatao siya, no, dito sa Bethlehem, ato natong gihandom. Mao na karong mga tuiga nga atong gihandom ang adlaw natawhan sa atong Ginoo. Pero lakto pagkasulti, mana nagkatawa ang atong Ginoo, ni dako naman gani. Tuwa na gani sa langit, ni balik na samahan, pero ato na lang gihandom ang iyang pag-anis kalibutan, katong iyang pagpakatao dito sa Bethlehem, ato tong ginahandom. Dili man nasayop kung handumo na to ang adlaw natawhan sa atong Ginoo. No? Ang kanapitang Iglesia ni Cristo, naghandom man po na sila sa birthday sa ilang founder. Kasi Felix Manalo, naghandom gani silang Felix Manalo, no? Adlaw natawhan ng Felix Manalo, naghandom man gani sila nga si Felix Manalo wag yun ay natampos kaluwasan. Di na atong Ginoo. Naghandom man gani sila sa adlaw natawhan ni Felix Manalo. Ang ato pa kang Ginoong Jesucristo nga mao'y nagpakamatay aron ta maluwas, ato yun ang handumon. Kaya ang prinsipyo gud sa Biblia ang prinsipyo sa Biblia, Filipos 4:8-9, nga tanang butang maayo, tanang butang putli, basta maayo lang buhatan na. Limang kana, basta maayo lang buhatan na, walay supak. Basta dili lang supak, basta di lang dinautan. Matod pa Pablo, tanang butang maayo, tanang butang putli, tanang butang katarong, buhatan na para sa paghimaya sa Ginoo. Filipos 4:8-9. Busa dili sayop ang pag-celebrate sa usa ka birthday, di man na sayop. Kay ato manggihandom ang atong nahitabo nga kasumaran sa atong paghimugso pagkatao nato diri sa kalibutan mga igsoon. Okay? Daghang salamat Daryl Enriquez, salamat.
sa imong paghatag og opinion. Sakto nang imong opinion, brad. Tradisyon na natong Pilipino. Okay. Salamat sa inyong pagpaminaw. Limpanggong atong Gregory, salamat brother. Apir Pagusan, salamat. Uplok nimo oy, hilig man mo og binutbot god nga inyong pukusan ang wala masulat. Ang nasulat maoy pukusi kay bunot-bot sige ra kag dapat ano bakak ing sayawa. Imo sana John Ibrahim. Imo po na wa man ko magbinotbot, igo kay kong nagbasag Biblia. Ang pagtulunan mahitungod sa misa di Galileo, ako ang gibasa sa Biblia. Although bisag dili siya litra po litra, pero ang pagtulunan mahitungod sa misa di Galileo naa sa Biblia. Bago pa lang ganin ako gibasa tulo ka na ka teksto no akong gibasihan nga kanang pagtulunan mahitungod sa misa di Galileo. Ang pagbangon na mo sa iyo sa kabuntagon, that is biblical. Biblical na. Okay, Lin Predingki Manggubat, salamat. Santos man inyong mensahe, patay naman to. Okay. Abot na kag Santos. Ato na nang gitubag kanang imong mga pangutana mahitungod sa Rebulto, Santos, ato na nang gitubag. Ang atong topic karon mahitungod sa misa di Galileo. Manok tuktugaog sa binutbot Pedro Makak. Okay, salamat sa inyong paglantaw, Brad. Naot nga duna kamoy nakatunan kining akong live mga igsoon. Okay, daghang salamat mga igsoon o tagbo tapuhon ini atong programa mga igsoon. Sundi pa pupuhon kining ato ang programa kung kabubuton sa Ginoo makalive patagbalik mga igsoon. Daghang salamat ug maayong udto kanatong tanan. God bless.